maayong buntag mga bata. Kumusta man kamo? Ako si Teacher Lulin, ang inyong magtutudlo karon. Sa dili pa ta magsugod, unsay inyong buhaton kung magklase si Teacher? Matarong og lingkod. Okay, very good. What else? Maminaw ni Teacher. Very good. Ato nang natun-an ni adtong miaging semana ang pag-ihap og tinaglima. Okay, mag-ihap kita karon kung inyo pa bang nahinomduman. Okay, everybody. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Okay, very good. So na ako'y ipakita sa inyo. Hi, ako si Tic-Tac Clock. Usa ako ka analog clock. So unsay imong makita sa akong gidala? Unsa gani ni ang naa sa hulagway? Kinsa sa inyo ha ang naay orasan sama ni ini? Unsang orasa mo matulog sa gabi? Okay, 7 o'clock. Alas 7. Okay? Alas 8. Okay. So, dili ta pareha og oras matulog sa gabi. Ngano man ka ha? Okay, kinsa sa inyo ang nakabalo kung pila ka oras dapat matulog ang bata sa usa ka gabi? Unsay mahitabo kung matulog og sayo? Okay, very good. Sayo makamata. Kung dugay matulog. Okay, very good. Dugay makamata. So, pila ka oras dapat matulog ang bata? So, 8 to 10 hours. Kinahanglan matulog ang usa ka bata. Okay. Naa ako'y pangutana. Pila ka minuto ang usa ka oras? Okay. Kung gusto ninyong mahibal-an ang tubag, kinahanglan nga maminaw ni Teacher para unya inyong matubag ang maong pangutana. Tanawa semester Tic-Tac Clock. Kita ninyo ang gamay nga kamot nagtudlo sa number 3. Okay, nagpasabot kini ang oras. Kanang gitudlo sa gamay nga kamot, mao kana ang oras. Ang taas nga kamot o long hand nagtudlo sa 12. Mao ni ang minuto. Nagpasabot kini nga impunto, sakto jud siya, walay sobra. Dili nato isulat ang 12, ato kining i-convert or ato kining i-change sa duha ka 0. Kay ang taas nga kamot kung maabot sa 12, nagpasabot nga lahi na nga oras. Mao nga ang isa ka kumpleto nga tuyok sa taas nga kamot sugod sa 12
padulong sa 1, 2, 3, hangtod, makabalik sa 12, nakahuman kini og 60 kaminutos or 60 minutes. Ang isa niya katuyukan. Ikan sa 12, muagi sa 1, 2, 3, pabalik sa 12. Sa matag abot sa taas nga kamot, kung usa ka numero, nakahuman siya og 5 kaminutos. Okay, so karon atong tubagon or atong balikon ang pangutana. Pila ka minuto ang usa ka oras? Okay, 60 minutes. Very good. Okay. So si teacher magpakita og clock orasan. Okay, tan-awa ang orasan. Unsa nga numero ang gitudlo sa gamay nga kamot? Okay, nagtudlo siya sa 1. Ang 1 nga number ang gitudlo sa gamay nga kamot. Ang taas nga kamot, nagtudlo siya sa 12. Okay, ang gitudlo sa gamay nga kamot, mao ang oras. Sa taas nga kamot, mao ang minuto or ang minutes. So, ang oras, ala una or 1 o'clock. Okay, so kinsa tong gusto mo tubag, ipataas ang tuo nga kamot. Okay, kani, unsa kani nga oras? Unsa nga numero ang gitudlo sa gamay nga kamot? Okay, 2, very good. Unsa gitudlo sa taas nga kamot? Nagtudlo siya sa 12. So, unsa man ang oras? 2 o'clock, alas 2. Okay. This one, unsa man eh? Unsa gitudlo sa gamay nga kamot? Nagtudlo siya sa 5. Ang taas nga kamot, nagtudlo siya sa 12. So, unsa man ang oras? 5 o'clock or alas 5. Okay, kani? Unsa may gitudlo sa gamay nga kamot? Nagtudlo siya sa unsa nga numero? 8. Okay, ang taas nga kamot, nagtudlo siya sa 12. Very good. Unsay oras? 8 o'clock or alas 8. Okay, kani? Unsay gitudlo sa gamay nga kamot? Nagtudlo siya sa 7. Ang taas nga kamot, unsay iyang gitudlo? Nagtudlo siya sa 12. So, unsa man ang oras? 7 o'clock. Okay. Very good. Karon, atong tun-an ang pagsulat sa oras. Okay, atong balikan og tan-aw semester tic-tac clock. Tan-aw nato ang iyang gigunitan nga orasan. Unsay gitudlo sa gamay nga kamot? Okay, nagtudlo siya sa 1. Okay. So kanang 1 mao na siya ang oras kay ang gitudlo man sa gamay nga kamot. So ato nang isulat ang 1, mao man na siya ang oras. Human natug sulat sa 1, ato na siyang butangan og kolon. Kanang duha ka tuldok nga nagtungod. Ibutang nato siya sunod sa number 1. Kinahanglan nato siya
butangan anang kulon para masiparate, mabulag ang oras ug ang minuto. Atong utrohon, isulat nato una ang 1. Mao na si ang oras kay mao man na ang gitudlo sa gamay nga kamot. Okay. Human, isulat nato ang kolon, ang duha ka tuldok nga nagtungod. Isulat dayon nato ang gitudlo sa taas nga kamot. So, naa man siya nagtudlo sa 12. So, atong isulat ang duha ka 0. Okay, nasabtan. Okay. So, ang numero nga gitudlo sa taas nga kamot unsa gani? Ang 12. So, atong ihapon magsugod ta sa 1, ihapon nato og by 5. So 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Okay, so sugod sa 1, pabalik sa 12, mauna ang 60 minutes. Okay, isa niya katuyukan, 60 minutes. Ha? So ato nang gi-convert ang 60 dito sa duha ka 0. Nasabtan. Okay, very good. Karon, magpakita na pod si teacher og orasan. Ang buhaton ninyo karon, isulat sa badlis ang saktong oras sa matag orasan. Okay, kani, unsa man ni nga oras? Unsay gitudlo sa gamay nga kamot? Nagtudlo siya sa 8. Ang taas nga kamot, nagtudlo siya sa 12. So, isulat sa baglis ang oras. Unsa man ang oras? 8 o'clock. Okay, very good. Kani, unsay gitudlo sa gamay nga kamot? Nagtudlo siya sa 11. Ang taas nga kamot, nagtudlo siya sa 12. So, isulat sa baglis ang oras. So, unsa man ang oras? 11 o'clock. Okay, very good. Kani, unsa may gitudlo sa gamay nga kamot? Nagtudlo siya sa number 3. Ang taas nga kamot, nagtudlo siya sa 12. So, unsa man ang oras? Isulat sa badlis. 3 o'clock. Okay, very good. Kani, unsa may gitudlo sa gamay nga kamot? Nagtudlo siya sa 12. Ang taas nga kamot, nagtudlo pod sa 12. So, unsa man ang oras? Isulat sa badlis. Okay, 12 o'clock. Very good. So, nasabtan. Okay, karon naakitay activity. Okay. So, duha kani ka grupo. Ang una nga grupo, ang group A, isulti ang saktong oras nga gipakita sa relo. Inyo lamang isulti. Ang group B, inyong isulat ang saktong oras sa badlis. O, isulat ninyo. Ang group A, utrohon ako, inyo lang isulti. Ang group B,
inyo kining isulat sa badlist ang sakto nga oras. Sige, atong tan-awon ang trabaho sa ang unahon nato ang group A. Sige. Okay, kaning una. Unsa man ni nga oras kaning una nga relo? 6 o'clock. Okay, very good. Kaning ikaduha nga relo, unsa man ang oras? 10 o'clock. Okay, very good. Kaning isa ka relo, unsa man ang oras? 5 o'clock. Okay, clap your hands to group A. Okay, so dirita, ipakita ang gihimo sa group B. Okay, atong tan-awon kung insakto ba ang tubag sa group B. Okay, number one, tan-awon na to. Okay, so unsa nga oras ang gisulat nila sa una nga relo sa group B? 2 o'clock. Okay, very good, correct. Ang ikaduha, ang number 2. Unsa man nga oras ang ilang gisulat sa badlist? 12 o'clock. Okay, very good. Ang number 3. Unsa nga oras ang ilang gisulat? 9 o'clock. Okay, very good, correct. Number 4. Unsa nga oras ang ilang gisulat sa number 4? 1 o'clock. Okay, very good. Okay. Number 5. Okay, atong tan-awon kung unsa nga oras ang ilang gisulat sa badlist. Okay, gisulat nila ang 6 o'clock. Sakto ba? Okay, very good. Correct. So, palakpak na to ang atong mga kamot. Kay correct tanan ang inyong answer sa group A o sa group B. Okay, so, kani, magpakita si teacher og isa ka relo. B, kinsa sa inyo ang makasulti sa sakto nga oras nga naa sa relo? B, kinsa makasulti sa inyo? Okay, 4 o'clock. Very good. Okay, so nasabta na mga bata. Okay, karon inyo kining hinumduman. Hinumduman ninyo nga adunay 60 ka minutos o 60 minutes ang usa ka oras kada kompleto nga tuyok sa taas nga kamot sa relo. Ha? Timan e, 60 minutes. Kanang isa niya katuyok. Sugod sa 12, muagi sa 1, 2, 3, pabalik sa 12. So, pila na siya? 60 minutes. Ha? 60 minutes. So, kada usa katuyok, mubalhin ang mubo nga kamot sa sunod nga numero. So, katong isa katuyok sa taas nga kamot, sugod sa 1, muagi sa 2, sa 3, pabalik sa 12, unsa man na siya. Ang kanang gamay nga kamot, mubalhi na siya dito sa sunod nga numero. Okay, nasabtan. Klaro ba, mga bata? Okay, so, atong gamiton ang skip counting by 5 o tinaglima sama sa 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Ato na siyang gamiton pag-ihap. Aron, mas sayon ang pagtan-aw sa saktong oras. Klaro ba no? Magsugod tag-ihat sa 5, dirita magsugod sa 1. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 55, 60. Okay, so klaro.
So, kana atong gamiton pag-ihap para masayon ang pagtan-aw sa saktong oras. Okay, so nasabda na. Okay, karon maguha mo og papel og lapis. Okay, ang buhaton ninyo karon mga bata, isulat ang saktong oras nga makita sa orasan. O, isulat ninyo. Nadi na'y baglis din ha. Na'y badlis din ha. Diha ninyo isulat ang sakto nga oras. Okay. So, unsay buhaton, kung magsulat, kinahanglan nga magtarong og lingkod. Then, pagkahuman og sulat, okay, kanang naglingkod sa luyo, imong ipasa sa imong atubangan ang imuhang papel. Ang mutindog nga bata nga maghatag sa ako sa papel, kadto lang mga bata nga naglingkod sa atubangan. Okay, klaro mga bata. Okay, so start na. Mag-start na mag answer. So maghilom. Okay, so kung mahumada, inyong ipasa sa atubangan. Atubangan ninyo nga bata. So katong front, maulang dayon ang motindog. Ihatag ninyo diri ni teacher. Okay, so karon manaman no, napasa na tanan. Okay, so ang inyong assignment karon, ang buhaton, ang assignment asa galing ni buhaton? Buhaton ninyo sa balay. So unsa inyong buhaton sa balay? Okay, so isulat ninyo sa inyohang notebook, assignment notebook. Isulat ninyo, then ang buhaton ninyo sa inyong balay, maghimo mo og orasan nga karton. Magbuhat mo sa inyong balay. So magpatudlo mo sa inyohang mama or papa or inyong ati o kuya. Okay. So goodbye mga bata. Okay. So magawas og hinay-hinay sa room.